May hapon mga igsoon. Unsa? Nada mi diri, makitaan mi ninyo no. So first time na ako ni mag-vlog, mag-video nga naa akong wife. So kaila sa akong wife dara siya. Kanyang among anak na diha natug na. So mao ni ang Kita lang. nara natug o nakitang dara oh, natug na siya. So mao ni siya ang nindot nga panahon nga mohatag mi mga pagdasig ninyo. Kay di na mo sayangan iba nga moment kay bawo naman ta sa mga pangitabo ron sa palibot nga medyo na ay ang uban nagpanik ang uban nadyo'y mga kagulanan ba tungod sa pangitabo sa palibot. Right. So karon among nami kami lahi-lahi mi og kanang ika-share bitaw may tungod aning lockdown kay bawo man kita nga murag daghan ron mga nag-lockdown nga mga shops or malls or mga establishmento ba. So na mga trabahante nga nanguli. Ang uban sa karon pa jud nga adlaw ang ilang lockdown. So karon among isgutan mga igsoon kung unsay maayong epekto sa lockdown o di sad maayong epekto sa lockdown. So ako una. Ako. O sige ako question. Ang question katong dili maayo. Unsay dili Okay. maayo nga nabuhat sa lockdown ug ang maayo Na nga epekto. epekto sa lockdown. So kani ako para nako no ang una arito sa di maayo sa negative. Ang di maayong epekto sa lockdown mga igsoon kay kung nabantayan nga dili na ta ka suroy-suroy, dili na ka limitado atong pagawas manay curfew. Na curfew gid siya everyday, so dili na ka limitado na imong oras nga mogawas sa balay. And then ako pong nabantayan kanang labi nagahapon naka-experience mi og kuan gid kanang gitawag og panic buying, kanang limitado na ang imong paliton dito sa mall nga mong gituan. Duha jud to ka mall, so limitado ba. So dili na ka pwede kana bitong as usual nga imong tambuhaton sa una nga kana bitong magpauyon lang kasi mong gusto palit diri palit dito pero karon kay limitado na jud ang mga pagkaon, so nay problema sa supply ba sa mga pagkaon ana. So mao ni siya usa sa di maayong epekto sa lockdown kay ang uban nga mga produkto nga example gikan sa Bohol man gikan sa Cebu dili na siya makalabang diri kay gitawag og lockdown man sa didto, so walay barko nga gipadagan. So mao na nga naay gitawag og krisis sa mga pagkaon, so mao ni siya di maayong epekto sa lockdown. Pero karon akong i-share sad ang maayong epekto sa lockdown. Okay? Ang maayong epekto sa lockdown mga igsoon mao ni. Labi na kining gi-quarantine ta sa balay, kami ron nami sa balay, walay time nga mulaglaag miron kay mao may mando sa gobyerno. Ang lockdown sad nagkahatag og maayo nga epekto nga numan. Mao ni siyang perfect moment nga magbanding ang pamilya sa sulod sa balay. Labi na examples ang bana may nagtrabaho. So sahay ang magtiayon limitado kay ilang panahon, ilang oras kay kanang ang bana busy sa trabaho or ang wife busy sa trabaho. So wala sila gitawag og kana bitong family bonding moment jud bitaw nga magkakuan sila kaayo suod. So karon mao ni siyang perfect moment. Labaw sa tanan, mao ni ang panahon mga igsoon nga ang pamilya matag panimalay, maghiusa sa pagampo, maghiusa, mag-Bible sharing, maghisgot sa kaayo sa Ginoo. Mao gini ang perfect moment nga malipay ang Ginoo. So usa ni siya sa gitawag og mao ni ang usa sa maayo nga epekto sa lockdown kay dako tag time, dako panahon sa Ginoo. Sa una kung mapaning lockdown siguro napat ang mga students mga eskwela pa, niya ang mga trabahante nagtrabaho pa. So mura bitaw og gamay tag panahon sa Ginoo ba tungod kay bisita sa Mm. mga priority na to nga dili man siya sala sama sa previous video nga akong gi-upload the other day. Ang dili sala ang mabisita tungod kay atong gibuhat atong mga responsibilidad bitaw, example for the future trabaho ta aron maka-income ta ana bitaw makaon. But usay mga igsoon usa sad na siya kapamaagi sa yawa nga bisihon bitaw ta wala ka bantay na aron atong time sa Ginoo mugamay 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 mugamay. So mao na nga karon ang panahon mga igsoon nga maayo kini siya, mao ni ang maayo nga epekto sa lockdown tungod kay mas dako atong panahon sa Ginoo, mamalandong sa kaayos sa Ginoo. Dako atong panahon nga magkahiusa gid ta, magkahiusa sa pamilya nga atong gaygo ng Ginoo, atong simbahon ng Ginoo, ato siyang pasidunggan. So I believe gi-allow ni sa Ginoo for this nga aron mas dako tag panahon sa Ginoo. So mao para nako mao ni maayong epekto sa lockdown. So karon ang akong wife na pod akong pangutan-on. Sige, Pangutan-on na Mike. pod, akong balihon na pod. Karon lab unsa may para nimo unsa may bahala imong balikon unsay di maayo nga epekto nimo sa lockdown ug unsay maayo nga epekto sa lockdown. Okay, may hapon sa tanan. Ah,
gisulti naman siguro niya ang tanan, no? So, akong masulti lang ato. I agree sa iyang gisulti tanan. Grabe. O, ah, sakto na to kay kompleto na tong imuhang ako tong gisulti mo puto akong gusto isulti. Anya, ang ako masulti lang stay indoor, mosunod ta sa balaod sa atong gobyerno para ang atong nasod naamay mga infected karon pero dili ta mo dugang kay once nga mo gawas ta sa atong balay, mosupak ta sa balaod, kita mismo mga violators sa balaod kay kita mismo ang mudugang og problema sa atong nasod. So tabangan nato atong nasod. If we love our country, obey, follow the instruction of sa atong gobyerno. Ato lang yung sundon, dili man siguro ta ingon nga kanang kanang tawag ani kanang ganing maglisod og maayo nga kontrolor atong kaugalingon nga sundon atong balaod kay para ra pud na sa atoa sa mga individual o sa atong tibuok nasod para mahimo tang helpful dili ta mahimong pabadlong sa atong nasod bisan dili lang sa atong neighborhood nga kanang mahimo tang maayong citizen no as a Pilipino. So atong tabangan atong kaugalingon ato ang mga silingan ato ang tibuok nasod mahimo tang maayong example. So sama sa akong giingon stay indoor o keep safe stay healthy lang yun drink more water number 1 yun ako ang kanang ano health advice ni ako kay gisulti naman to niya tanan so mora to para sa atong kaayuhan tanan God bless the protection of the Lord be upon you all. Amen, amen. Bye.